gumikan kay balikan man og lockdown ang Luzon area. Ang mga tao dito nangita og inisyatibo aron kadto mga wagyod makakaon og usa sa inisyatibo nga gihimo sa komunidad ang pagmugna og pantry, gianggaan og community pantry. Kadtong mga naa mo donate, ang mga wa mukuha nga libre. Ang mo donate bisan pilara ang i-donate. Ang mukuha nga libre kinahanglan igo-igo lang sab ang kuhaon aron mabahinan ang uban pa nga nanginahanglan. Una kining gipasiugdahan didto sa Quezon City, pinaagi sa usa ka negosyante nga si Ana Patricia Nan, gitawag og Maginhawa Community Pantry. Unsay nahitabo kagahapon, napugos og panira ang mao nga pantry kay ang mao nga negosyante nga si Ana Patricia Nan gibalik-balikan sa mga pulis sa Quezon City kay kuno gidudahan nga ang mao nga pantry gipaluyuhan sa mga rebuilding NPA. Gipangutana ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict or NTF-ILCAC. Ato alang lakturon kay taas-taas man ni usa ka counter-insurgency task force nga wa gyud laing trabaho. Magsige lang makasama og paniid o kutob sa matahapan nga rebilde i-red tagging. Ilista dayon nga kana rebilde. Natural, og ikaw, apil ka sa malista sa task force nga posibleng rebilde, makuyawan ka. Kagahapon, human balik-baliki sa mga pulis, nakulbaan kining usa ka negosyante, nganong maribildi naman hinuon ko? Nganitabang man ko sa gobyerno? Kaya ang mga tao, magsalig sa ayuda sa gobyerno, una, puwerteng dugaya. Ikalawa, igabot, gikap na. Ikatulo, dili tanan maangay. Busa, pinaagi sa inisyatibo sa mga private individuals na mugna kining usa ka bayanihan system. O gani, si Presidente Rodrigo Duterte, pagsugod sa pandemic sa COVID-19, niawhag man nato nga mga tao nga magbayanihan kita? Unsa naman hinuon kining hitabua? Nga ang ginitan, mao man ang nagkadaiyang komunidad nga nipasiugda og bayanihan. Katarungan sa spokesperson sa Counter-Insurgency Task Force, Lieutenant General Antonio Parlade Jr., ilaha ko nung profiling kagahapon giangko niya nga nag-profiling sila kay nagduda sila nga kining nagkadaiya nga mga pantry ang nagpaluyo mga walhon nga mga supporters ngadto sa mga rebilde nga NPA. Karong adlaw human tingog ang Malacañang nga mao nagdaw sa tingog sa atuang Pangulo Presidente Rodrigo Duterte matod pang Attorney Harry Roque. Uy, dili angay nga i-profiling para ang mga organizers sa community pantry. Kanalipay gani ang ato ang presidente nga naa na sila aron makatabang sa mga wag ni intawi makaon karong panahona. Mismo ang ato ang presidente Rodrigo Duterte niauhag sa katawhang Pilipino nga magbayanihan nganong ato na silang lisod-lisuron. Unsay gihimo sab sa Department of Interior and Local Government o DILG, kinahanglan kuno ang nagkadaiya nga mga community pantry mulukat daan og permit. Mananghidaan sa mayor, mananghidaan sa kapitan, nga pasiugda sila og pantry. Kinsa ni pahibaw ana?
pagkadaghan ba dahil mga sanligan na aning Presidente Digong DILG, oy. Hilo mo naman unta kayo si DILG Secretary Eduardo Anyo. Dapat maghihapoy mga galaway ng paukyab sab. Ang nitingog si Martin Dinio, usa sa mga undersecretary sa Department of Interior and Local Government. Matod pang Martin Dinio, dapat lang. Kuha sila og permit para monitor sila og tarong. Kaya nagkadaiya nga mga pantry. Karon, kanitingog naman, si Presidente Rodrigo Duterte, pinaagi siyang spokesperson nga si Atty. Harry Roque, lahi na po nilang palusot. Matod pang Lieutenant General Antonio Parlade, wa man may nag-profiling. Kagahapon kapag nga ni sulti na nag-profiling mo, karuwa na mo nag-profiling. Nawasan ako rin taong ka, General Antonio Parlade, so gawas man ang imuhang statement, General. Ha? Kapon, General, sabi mo, meron kayong ginawa na profiling dahil pinaghinalaan na posible na mga supporters sa komunista na grupo ang mga kakaibang pantry na ngayon nagiging nationwide na. Yan ang sabi mo kahapon, General Antonio Parlade. Ngayon anong sabi mo? Wala kayong ginawang profiling? Karuhas bakakoy. Kay nitingog naman si Presidente Rodrigo Duterte nga iyahan lang pasagdan ka ng mga pantry kay nganong ato man ang lisod-lisuron. Ditaba na ganyan sa gobyerno, lisod-lisuron pa na. Iritaging pa, pasangin lang pang rebelde. Unsa tubag ni Antonio Parlade, ang spokesperson sa Counter-Insurgency Task Force. Wa mi nag-profiling, amo lang background check. Jesus, palusot. Ha? Klaruhas bakakoy. Karon orsa sa palusot sa Department of Interior and Local Government. Kaya kahapong adlaw, nagbagulbol ang nagkadaiyang mga mayor. Kaniingon maguni ang undersecretary sa DILG nga si Martin Dinio. Oy, yung mga organizers ng mga community pantry, kukuha kayo ng permit sa local government unit. Dapat meron kayong permit sa pag-organize ng pantry. Nitingog ang mga mayor sa Manila, si Isko Moreno. Matod pag Isko, naunsa na ni? Nitabang na ng mga tawhana, pagkuhaon pa nag-permit. Nitingog na si Vico Soto. O ningos Vico Soto, dili na kinahanglan ang permit. Malipay ta nga naay komunidad nga mutabang sa gobyerno. Nitingog sab ang mayor sa Ormoc, si Richard Gomez. O matod pang Gomez, dili na natulis-dusuron in tahon ang mga private individuals. Nitabang na gani na sa ato ang gobyerno kay dili tanan ma-afford sa gobyerno og tabang nganong ato man na silang lisod-lisuron pinagi sa permit o sa say palusotron sa Department of Interior and Local Government. Human ni tingog na si Presidente Duterte pinagi siyang spokesperson nga di na kinahanglan ng permit. Ingon ang DILG, wa man miingon nga nang kinahanglan og permit na misquoted rami. Kasakadaghan nga mga ni cover sa istorya nagkadaiyang media outlets silang tanan na misquoted yun. Matod pang Dinio ang akong giingon nga mo report lang gud sila nga to sa barangay, magpahibaw lang gud sila nga naa sila gipasigdahan nga community pantry dili gyud permit. Para doon na po yung mga pulis, makabantay nila, o nituman ba sila sa nagkadaiyang nga mga protocols. Mausap niya ang iklaro ron. Sa spokesperson sa DILG, Atty. Jonathan Malaya, matod pang Malaya, wa man miniingon nga nag-require og permit ang mga organizer sa community pantry. Pero kinahanglan lang mo report sila nga to sa kapitan, sa barangay, aron ilahang
monitor ang mga kalihukan sa community pantry o gituman ba sa atuang balaod labi na ning panahon sa pandemic nga atuang kontra mao ang COVID-19. Jesus, report pa nga tos barangay unya sakya dayog politika ang nagkadaiyang lamisa sa community pantry papitla na nagtarpulin labi na makasama hapit na eleksyon butangan dayog dako kay naong og ngan sa politiko. Hibaw na ta ang mga politiko ug ang ilahang mga sadaligan mao gani ato ang padadaon sa ayuda. Kana mga ayuda pangkap na og inegosyo. Example ana diri sa Cebu City. Ang mga ayuda sa dinas di overpriced. Ang mga ayudang bugas gikatnan. Ang milyon na financial assistance wa gastuha. Ang mga manok nang lupad. Wa pata mo tagam ana. Unya ato ang paapilo pud ang gobyerno ani nagkadaiya nga mga community pantry o sa buti pasabot nimo. Ato na Jonathan Malaya. Kini nagkadaiya nga community pantry mananggid pas kapitan. Unya ang mga mudunit mananggid pas kapitan mo ana pang mudunit kap. Mudunit unta ko kap og 5 kabuk bantris kap. Okay ka kap. Di ka mayong kapitan. Okay man una nga mudunit ka og 5 kabuk bantris. Pero kada lang kang usa mo idunit kay atuwa na din hingat anang upat. Di ka mo ana. Ang mga politiko karon panahon na mapili na lang ang kasaligan. Kay bisan ning panahon sa katalagman sa pandemic sa COVID-19, di na maikog, di na mauaw, di na makonsensya nga pangtulison, pangkawaton, pangkurakuton ang ayuda sa mga kabos. Unya mag-apil-apil sila. Pero atuag nga po na yung pasawan sa pulso sa katilingban. Para ninyo, kinahanglan bang mag-apil-apil pa ang atuang gobyerno? Aning nagkadaiya karon nga community pantry?